ta mong lutuan sa inyong paboritong Bisayang manok. Imong mga igsuon, Inday, sukad na nga minyo sila, taod-taod na pud nga wala ta nakatapok sa fiesta. Lagi ma, ako silang tawagan ma. Makig-video call ta nilang kuya. Sige, Inday, aron ako silang sutian nga mag-family reunion ta sa fiesta. Mga anak, karong fiesta ha, magtapok ta ninyong tanan, kay gimingaw na kay ko ninyo. Sige ma, magdala ko dagong lechon baboy para sa atong pagsalo-salo. Magdala ko magluto po kong lamianon ba? Nagikan sa ronda. Pagkubod mo, magdala ko dagang chicharon. Masikat, diri sa karga. Unsa man pud mo mga anak, uy, ma-high blood man pud taan ang inyong pangdalhon. Hala sige, ikalipay ko ang inyong dalhong gasa mga anak. Ang importante, makatapok ta ninyo pagbalik og andam na pud ta mong lutuan sa inyong paboritong Bisayang manok. Masaya akong pag-andam. Huwag akong magulat sa pag-abo. La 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 la. Isang simpleng utang, kalipay ang magdandang.
Salamat, Prinsesa.